Psalm chapter 10 verse 1. English una basay kaduha. Why standest thou far off, O Lord? Why hidest thou thyself in times of trouble? The wicked in his pride doth persecute the poor. So unsa bang times of trouble gihiskot dere? The wicked in his pride doth persecute the poor. Let them, that's the wicked, be taken in the devices that they have imagined. Bisaya, ngano nga nagtindog ka sa halayo, o Ginoo? Ngano nga ikaw mismo nagtago diha sa mga panahon sa kasamok? Ang dautan diha sa iyang garbo nagaluto sa mga kabos. Itugo nga sila mabitik diha sa mga laraw nga ilang gihanduraw. Jump down to verse 14. Kana nga atong teksto karong buntag. Look at verse number 14. Thou hast seen it. Gikan sa verse 2 nga to sa verse 13, si David, I think it's David, basin dili si David, pero murag si David ang nagsula sa Psalm 10. Si David nagastorya kabahin sa gipang buhat nining daotang tao kini mga mapagarbohon nga mga tao nga nakasakit sa uban. Dayon mobuta sa verse 14 ug si David nagsulti, thou hast seen it. Nagastorya siya sa Ginoo. For thou, Ginoo, thou beholdest mischief and spite, to requite it with thy hand. The poor committeth himself unto thee. Thou art the helper of the fatherless. Kinsa nakasabot sa pulong requite. Requite. Let's read it in Visayan, see if we can figure it out. Ikaw nakakita ni ini. Nakakita ang Diyos. Ikaw o Diyos nakakita sa tanan kadautan nining mga tao. Ikaw nakakita ni ini. Kay ikaw nagtan-aw sa kadaot o kalagot aron sa pagbalos ni ini. Balos kana ang pulong requite, pay back. Aron sa pagbalos ni ini pinaagi sa imong kamot. Ang kabos nagatugyan sa iyang kaugalingon nga kanimo, ikaw maong magtatabang sa ilo sa amahan. I have two titles for my sermon this morning, one English and one Visayan. I'll give you both and later I'll decide which one I like better. In English, the title of my sermon is Why God Watches. Ang ras ng Diyos nagabantay, or in Visayan, just one word, Aron. Aron. So, that. Aron. Magampo na ta. Thank you mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message this morning? Lord God, would you please fill me with your spirit as I preach? Would you please work in hearts? Would you please, God, accomplish your will? Lord, I believe with all my heart that this sermon is very important for our people this morning. Please, dear God, stir hearts, open eyes to the truth. Please, God, give me wisdom, guide me, fill me, please, God. I need you, Lord, as I preach. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. And I'm going to get a sip of water. Miyaging gahapon man, samtang nagbasa ko sa akong Biblia diya sa Psalms. Sa ding miabot ko sa Psalm chapter 10, nakamatikod ko sa usa lang kapulong sa versikulo 14. Look with me again at verse 14. I want you to notice one word in the Visayan. Thou hast seen it, for thou beholdest mischief and spite, to requite it with thy hand. Ikaw nakakita nini, kaya ikaw nagtanaw sa kadaot o kalagot, Aron. Sa pagbalos ni ini, pinaagi sa imong kamot. The message this morning is very unusual. Kanang kung mamatiktan ninyo ang pulong Aron. Sa English, kini nagikan sa pulong to. T-O, to.
Pero sakto gayon ang pagka-translate nga gigamit ang pulong Aron. Ang pulong to sa English, na daghang lain-laing pasabot depende sa pagi nga imong gamiton ang pulong. Pero niini nga bersikulo ang pulong to, sakto gyud na idea nga Aron. Aron sa. Pero wala gayon na ko na matikta niini nga kamatuoran hangtod gahapon sa diyang nagbasa ko sa Bisaya. Kayong pulong 2, dilit-dalit matiktan, gamay man. Pero Aron, kana nga pulong nagkupot sa akong kasing-kasing, nagbalik ko, nagbasa pag-usap, nagbasa ko sa tibok chapter, balik-balik. Unsay pasabot sa pulong Aron, dili lalo na kitang tanan makasabot. Ang pulong Aron mo pakita sa rason sa usa ka buhak nga gihiskot na nimo. Panaglitan. Moadto ko sa tindahan, Aron mo pali og ice cream. Kayang tanan Kristohanon kinahanglan mo pali og ice cream. Amen. Kinang iyong oportunidad maminaw sa pulong sa Diyos karon. Amen. Wala sila ice cream sa Biblia pero importante gyapon. Ang Aron niya nga sentence mosulti nimo sa rason nga ako mo ato sa tindahan mutubag sa pungatana ngano man. Mo ato ko sa tindahan ngano man. Aron mo pali og ice cream. Si Kristo namatay sa cross kay ngano man. Aron mo luwas kanato. Ngano man si Kristo namatay, unsay rason Aron moluwas sa tao. Nainom ba ka mo sa gisulti ni Eve diha sa Garden of Eden? Nagastorya siya nga to sa bitin, sa halas dito. Unsay ang gisulti nga to sa serpent? Turn to Genesis chapter 3. I want you to see something here. Genesis chapter 3 verse 2 and 3. Makita na to ang tubag ni Eve nga to sa bitin nga siyempre gisudlan sa yawa. Genesis chapter 3 verse 2. Genesis chapter 3 verse 2. Kunanas, amen? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Utana, asa man ang pulong Aron? Nining duha ka bersikulo. Tanawang English, asa man ang pulong Aron? Asa gikan? Let's read it in Visayan. Ug ang babae may ingon nga to sa bitin. Kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman. Ang Diyos miingon, kamo dili mo kaon ni ini, ni kamo mohikap ni ini, Aron, dili kamo mamatay. Ngano man dili mo kaon, dili mo hikap, Aron, dili mamatay. So, unsa ba atong nakita, Andre? I know this isn't deep at all, but it's important. Follow the introduction. Paminaw. Unsa ba ang atong nakita, Andre? Ang pulong Aron kanunay mo pakita sa rason. Kanunay mo tubag sa pungatana nga naman. So let's go back to our text verse again. Now keep your Bible open because I went through and counted this morning. If I follow my outline, we will read Psalms 10:14 10 times. So keep your Bible open. Here we go. Psalm chapter 10 verse 14. Kunanas, amen. Thou, God, he's talking to God, thou hast seen it. For thou beholdest mischief and spite to requite it with thy hand. Ikaw, nakikita ni ikaw, we could make it nagatanaw because in the English it means continual, magpadayon, mapinadayonon. So we could say, kay ikaw, nagatanaw sa kadaot og kalagot, Aron. Nga naman siya nagtanaw, Aron. Sa pagbalos ni ini, pinagi sa imong kamot.
Akong gihis ko ganiya, kining tibok kapitulo sa Psalm chapter 10, magistorya, kabahin sa mga daotang nga tao nga balik-balik magsakit o magpahimulo sa laing tao. Ug unsa ba, kini mga daotang nga tao, diha sa Psalm chapter 10, gihis ko ni David, I think it's David, unsa ba ilang gihunahuna? Samtang sila magmaltrato sa uban, samtang sila magpahimulos o mo sakit sa uban, unsa ba ang ilang gihunahuna? Jump back 3 verses to verse number 11. Psalm chapter 10 and verse number 11. Kung nasa amen. He hath said in his heart, ang daotang nga tao, he hath said in his heart, God hath forgotten. He hideth his face. He will never see it. Siya may ingon, diya sayang kasing-kasing ng Diyos, nakalimot. Siya nagatago siyang nawong. Siya dali gayon makakita ni ini. Nainumdum ko sa diya nga, bata pa ko akong kinikanan na lingaw na magsulti sa mga stories kabahin sa akong magulang nga si Joy. Si Joy, usahay magtago. Sa diya, gamay pa siya dodo sa edad ni Hannah. Kung ganahan siya magtago, gikan sa kung kinikanan, magdula-dula lang. Pero magtago siya, kabalo ba ka sa pagi siya nagtago. Nami couch set, nami sala dito sa among living room. Sa diya bata pa ko, kung si Joy ganahan magtago, nagbutang siya sa iyang ulo ilalom sa couch. Pero ulo ra. Pero siya naghuno-huna. Kung ako dali makakita kanila, sila po dali makakita kanako. Kanang huno-huno sa mga daotan dere. Dali mi kami makakita sa Dios. Wala na matiktan ni mo ang bisan unsay paglihok nakasala mi, wala siya nagbuhat. So, murag wala siya nagbantay. Murag masin busy kaayo siya. Nasa siya ang Ginoo sa tibok kalibutan. So, murag wala siya time magbantay sa akong gipang buha. That's what he's saying here. Ang Ginoo nay daghang lain buhaton nga mas importante pa kaysa pagbantay sa akong buhat. We would say it in English. There's an English expression. It's not very common, but an English expression. This wicked man is saying, "Oh, God has bigger fish to fry." Something of fry. What is fry? Magluto sa Frito. Prito with a P. Prito. What is he saying? Ang Diyos na ilaing butang nga mas importante kaysa pagsilo sa akong gamay nga mga sala dere. Dili siya mo kita. I can't see God, so murag wala siya nagbantay. Ang Diyos, wala'y paki kung unsay akong buhaton diri sa kalibutan. Dili kayo siya makakita. Ni ini nga akong gibuha. Pero naigumang ko sa verse 14. So, verse 11, ang Diyos dili mo kita. Look at verse 14. Thou hast seen it. Ikaw nakakita ni ini. Ang daotang mga tao ni ining kalibutan na maghuna-huna, murag ang Diyos dili mo kita ni ini. They're wrong. Sayop gayud sila. Pwede ba ko magpahinumdum kaninyo? Dili kini ang mensahe gayud karon, pero mag-stop ko kadyud, magpasidaan ko ninyo. May I just remind you, ang tanan nimong gipang buha sa miaging pito ka adlaw, ang Diyos nakakita ni Ana. We have a children's song Ron Hamilton wrote. God is always watching. God is always looking. Doesn't matter, watching, looking. God is always watching, and you're already caught. Sakpan na daan. Hey Christian, look at me. Tanaw ko. Ang Ginoo nakakita sa tanan nimong gitan-aw sa imong cellphone sa miaging pito ka adlaw. Matag song gipaminaw nimo. Siya naminaw pod. Matag post, matag comment, matag reaction.
Nakakita siya sa tanan. May I say, that should scare you. He's watching. Nainumdum ko dugay na nakabista ko sa katao sa mong church. Dali na siya, dali karon. Naglingkod siya dito, nagpantay sa cellphone, nagpark ko sa motor, inaog na, do kaniya, nagtalikod siya na ko, his back was to me. Nga ako say, "Oy, musta ka?" O wala ko nagbantay gyud sa yung cellphone, pero siya naghunuhuna, anak ko. Kalit lang, "Hoy, pastor! May hapon." Hey, I got news for you. Kung maulaw ka ngang pastor mo kita sa imong gitanaw sa Facebook, nga naman dali ka maulaw at ubangan sa Diyos. Siya nagbantay. Natingala ko sa kadaghan sa Kristohano nga nagkinabuhi. Ingon nga daw walay Diyos nga nakakita sa ilang gipang buha. Turn with me to Psalm 14. I want to show you something. Look at Psalm 14. We're going to go to verse 1 and 2. Famous kayo ang verse 1, pero many times dalita mo lantaw sa sunod nga bersikulo. Psalm 14 verse 1. Psalm 14 verse 1. Kunana, say amen? The fool hath said in his heart, there is no God. They are corrupt. They have done abominable works. There is none that doeth good. Ang buang, miingon diya sa yan kasing-kasing, walay Diyos. Sila mga dunot. Sila mibuha o dulumtanan nga mga buha. Walay usa nga nagabuha o maayo. Can I be honest with you this morning? You say, "Oh, Pastor Mike, nagato ko nga na Diyos." Oh, I know. Kadaghan sa Kristohanon nga nag-angkon sa pagtuo sa Diyos. Apan nagkinabuhi sila, ingon nga walay Diyos. Kung imong pagtuo nga naay Diyos, walay gahom sa pag-usog sa imong binuhatan, naay problema sa imong pagtuo. Tanaw ang sunod versikulo, verse 2. The Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. Ang Ginoo midungaw gikan sa langit nga na sa mga anak sa mga tao aron sa pagtan-aw kung aduna bay bisan usa nga nakasabot ug nangita sa Dios. Truth Baptist Church, na ko'y balita lang kaninyo. My battery just died. Yep, that didn't take long. Kanang bago nga battery. Dalit mamatay. This is new Mac. These are very hard to get out. There we go. Pardon me as I change the batteries. Na ako'y balita para ninyo. Namatay ang akong battery. Kana man. Let's try that. Alright. Ako'y balita para ninyo. Bisan unsa imong buhaton, ang Diyos magdungaw gihapon gikan sa langit. Sa tayo dungaw, magtan-aw gikan sa ibabaw. Diba? Ako musulti kanimo sa rasong nga naidaghang Kristohanon nga magkinabuhi sama niini nga daotang kalibutan karon. Wala sila'y kahadlok sa Diyos. The transgression of the wicked, Psalm 36:1, the transgression of the wicked saith within my heart, there is no fear of God before His eyes. Ang kalapasan sa dautan, nag-iingon, sulod sa akong kasing-kasing nga walay kahadlok sa Diyos sa atubangan sa iyang mga mata. Not the expression sa English, out of sight, out of mind. Ang kahadlok sa Diyos, wala atubangan kaniya. Dili gayud siya maghuno-huna kabayan niya na. You listen to me this morning. You listen to me. Ang naandan nga paglapas sa balaod sa Ginoo, kanunay mo butyag sa kasing-kasing nga wala nagkahadlok sa Diyos. Listen to me now. Kung sa imong gipang buha sa imong cellphone sa miyaging pito kadlaw,
Unsay buwango nga mga message ki send nimo? Unsay daotang tao sa kalibutan na imong chatmate, textmate diya sa imong cellphone? Oh, nag-chat-chat lang gamay. Mag-backslide lang gamay. Listen to me now. Ang tanan pag-backslide, hinay. Usa lang kalakang, dayon sunod, ug sakali lang matingala ka. Kiyot sa nako pag-abot diri. Sa unang lakang, sa pagbuwang diya sa imong cellphone. I'm just saying today, God's watching. Be careful. Ang pastor, di yun mo, mahibalo sa akong buhaton, pero ang Diyos nahibalo na daan. You're hiding from the wrong person. Be careful. Pero kana, dili man ang mensahe gyud karong buntag. It's a good truth, but it's not the message. Let's read verse 14 again. Go back to Psalm 10. Balik na ta sa atong text verse. So diri sa Psalm 10, kini nga mga mapagarbohon nga daotang nga tao nga nagingon, ang Diyos wala nagbantay, dali siya makakita sa among buhaton, wa siya pagkip. Pero unsay gisulti ni David, look at verse 14, Thou, Lord, Thou hast seen it. Now here's what I want you to see, for Thou beholdest mischief and spite. Ikaw, nakakita ni ikaw, nagatanaw sa kadaot ug kalagot. Now, kanan ko nga ikaw makamatikod sa duha lang kapulong nini nga verse. What does it say? Unsa ba ang gibantayan sa Dios gikan sa langit? Two things gihiskot dere. Kadaot ug kalagot. Unsa man na? Mischief and spite. Now, ang pulong spite gi-translate nga kalagot, pero para nako, ang pulong kaligut-gut mas duo sa tinud pasabot sa spite. Ang pulong kalagot pero sa kasuko, di ba? Pero ang kaligut-gut kana ang napugna nga kasuko ang tinguha nga magpanimalos, di ba? But even that doesn't perfectly match with spite, but it's close. Ang pulong spite sa English nagpasabot nga nakay tinguha sa pagsakit sa uban bisan kana walay benepisyo alang kanimo. Ang pulong mischief i-translate kadaot, meaning ang imong mga decision nga makasakit sa uban. Pero na-diferensya sa mischief and spite. Ang mischief kana ang idea nga buot kang mo sakit sa tao aron ikaw magbenepisyo. That's mischief. Mischief, I know, modern day English mischief, we say, oh, that child is mischievous. Pero dili ka na ang pagigigama ang pulong sa Biblia. Sa Biblia, ang pulong mischief, kanunay na idea nga makadaot ka sa uban, pinagi sa imong mga decision. And the idea is, tungod na ay benepisyo para nimo. That's pagpahimulos. Magbintaha. Kung naay oportunidad para nimo, buot ka mo sakit sa uban. But that's not the same as spite. Spite is, usa ka salbahis nga tinguha sa pagsakit. Bisan walay benepisyo para nimo. Just dili ra ka ganahan niya. Ganahan ko mo sakit niya, kaya nga naman, basin kasina, basin tungod siya mi sakit nimo, o manimalos, that's spite. Ang salbahis nga tinguha nga mo sakit. Dali tungod sa benepisyo para nimo, tungod lang ganahan ka nga siya masakitan. That's spite. Kanang pasabot sa pulong spite. So you see, it's a little different than kaligut-gut, pero duol. So nakuha pangatana. Nga naman nga ang Diyos dito sa langit nagabantay man sa kadaot o kaligut-gut.
God says, David said to God, ikaw nagabantay sa kadaot o kaligot-got. Kaya nga naman. Now we've come back to the heart of the message. Look at verse 14 again. Thou hast seen it, for thou beholdest mischief and spite. Why? To requite it with thy hand. Aron, sa pagbalos ni ini, pinaagi sa imong kamot. Listen to me now. Stay with me. The title of the message is Why God Watches, or simply Aron. Aron tells us the reason. Ang Diyos na ay usa lang harason sa iyang pagbantay sa kadaot o kaligot-got. Unsay ang rason? Aron sa pagbalos ni Ana. You listen to me. Mahigugmaong gayon ang atong Diyos. Pero siya uska tigpahimulos pod. Not tigpahimulos, na ko tigpanimalos pod. Nasagwa akong Bisaya, tigpanimalos pod. You see, revenge, balos, kanunay nailabot sa gugma. It's not just justice. Nailabot sa gugma. Ang matarong nga maghuhukam, ang Diyos nga matarong nga maghuhukam, kinahanglan mohukom sa sala tungod matarong siya. Pero ang panimalos nailabot sa gugma. Kung ikaw mo sakit sa tao gigugma nako, ako man ang manimalos. Pasuko ko kung ikaw magmaltrato sa akong gigugma, pantay ka. There is a connection between love and vengeance. Nga naman kita ganahan magpanimalo sa tao nga may sakit kanamo because we love ourselves. Naigugma ko sa akong kaugalingon, busa ganang kung mo sakit nimo kaya ikaw may sakit nako. Vengeance is always connected to love, either selfish love or unselfish love, but it's always connected to love. I got news for you. You hurt my family. You're gonna pay. Kung magsulod ang kawatan sa akong balay, aron mo sakit sa akong panimalay, sa akong mga anak, sa akong asawa, buot ka mapriso, ako mo patay ni mo. Don't touch my wife. You understand what I'm saying? And by the way, as a husband, I have a right to protect my family. Ang bana na ay katungod o responsibilidad sa pag-atiman o pagbantay o pagpanalipod sa iyong pamilya. What I'm trying to say is, vengeance is more than judgment. There's a love connection. Am I making sense to y'all? Nakasabot ba? I know it's a little different. Paminaw na. Kung naitaw nga misakit ni mo, basin nagpahimulo siya kanimo, or basin nagmaltrato nimo sa bisan unsa lain paagi. Listen, ang Diyos nagbantay ni Ana aron sa pagpanimalos. Kay gigugma ka niya. Kung naitaw nga misakit kanimo sa walay klarong rason, just spite. Di ra siya ganahan nimo. Pasinasuko siya nimo tungod sa kamay nga butangod. Ganahan siya nga ikaw pod masakit, ikaw pod magantos. Watch now. Ang Diyos nagbantay gikan sa langit. Nga naman siya nagbantay? Aron manimalos. That's the reason He's watching. Turn with me to Romans chapter 12, verse 19.
Romans chapter 12, verse 19. Romans chapter 12, verse 19. Kunana, say amen. I'll give you another second. New Testament, Romans chapter 12. Genesis, Exodus, Leviticus, Romans. Oh, wala man di ay. Kunana, say amen. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath, for it is written, right here, here's the key, vengeance is mine. I will repay, saith the Lord. Minahal nga mga hinigugma, ayaw ipanimalos ang inyong kaugalingon. Apan, hinoon, hatagog dapit nga ito sa kapunghod. What does that mean? Kung masukot na ka, motras kamay. Give place unto wrath. Ayaw pag-react samtang nasuko pa. Pag-atras, give place. I lost my place. Balik na. Apan, hinoon, hatagog dapit nga ito sa kapunghod, kay kini ang naisula, ang panimalos, akwa. Ako ang mobalos. Nagiingon ang Ginoo. You listen, this is a very strange combination. Pero ang atong Diyos, siya ang matarong, mahigugmaong, tigpanimalos. Do you know what that means for us in our lives today? Do you know what that means? Dili nimo kinahanglan ipanimalos ang imong kaugalingon. Kaya niya. Kaya niya. He can handle it without you. Can we go back to our text verse again? I told you, daghang panahon. I want you to see it again. Psalm 10 verse 14. Psalm chapter 10 verse 14. Psalm chapter 10 verse 14. I want you to notice three more words. Thou hast seen it. For thou beholdest mischief and spite to requite it. Look at the next three words. With thy hand. Ikaw nakakita niini, kaya ikaw nagatanaw sa kadaot ug kalagot o kaligut-gut aron sa pagbalos niini pinaagi sa imong kamot. How does God revenge? With His hand. Pinaagi sa iyang kamot. Special Mike, wala ko nakasabot. Okay, nako'y panaglitan. Illustration. Kamu nga dakot na sa diyang gamay pagka kapuyo pa sa balayuban sa imong kinikanan. Kung nakasala ka, o kabalo ka nga bunalan ka, kinsay mas pilion nimo nga mubunal nimo? Mama o papa? Kinsa? Kasagaran, mama. Kay mas kusgan ang kamot ni papa. Hey, listening to me? My children, can we agree on this? Amen? Now, I know some families na nabaliktad, things flipped. Sometimes ang papa dili mag-spank. Pero sa kasagarang kahimtang, ang papa ang gikahadlokan. Kaya nga naman, he's stronger. And by the way, that's the way it's supposed to be. Ladies, kinahanglan ka sa kuska nga bana nga magsuporta kanimo. Kinahanglan na ihulga. Ganun ba ka? Kumusuri sa mong papa? Ayaw na lang. That's God's plan. Sometimes man breaks God's plan. Pero kanang plano sa Ginoo, bana o gasawa, mga anak. Ang bata, kinahanglan sa gugma sa mama, kinahanglan sa pagkastrikto sa papa. That's God's plan. What did David say? God, nagabantay ka. Watch na, na yung mga dautan, nagsakit sa daghang tao. Do you ever look at injustice in the world and get upset? Na yung mga panahon, maglantaw ka sa mga
Walay hustisya nini nga kalibutan, og masamok ka, mukita ka sa balita, mukita ka sa gipangbuhat sa mga daotang nga tao. You look at the news of somebody like, what's the name of the lunatic from Davao? Ano sa ngalan niya? Kibuloy. Nagpahimulo sa daghang babay, gikan sa daghang nasud. Nag-rape siya sa mga girls gikan sa Ukraine. Unsa man? You ever see injustice and it just makes you mad? David says, God, I know you saw it, and I know you're going to take care of it. Magbantay ka sa kadaot o kaligot-got kay nga naman aron sa pagbalos ni ini pinaagi sa imong kamot. You listen to me very carefully this morning. Ang Diyos dili kinahanglan sa imong tabang diha sa pagpanimalos sa tao nga misakit nimo. Mas kuskan siya kay kanimo. He doesn't need your help. Paigok gayud ang kusog sa iyang kamot og labaw pa. Listen to me. Labaw pa. Kung ikaw manghilabot diha sa pagpanimalos nga iyaha lang, dili man siya malipay kabahin niyana. Now I want you to logic with me for a minute. Ngano man ang Diyos magbantay sa kadaot o kaligot-got? Ngano man aron sa pagbalos. Aron sa so kung naay tao misakit nimo, nakadaot ka nimo, naghimo siya sa decision nga misakit nimo. Or just tungod ganahan lang dili siya gana nimo, nagtingwa siya mo sakit nimo basin masinahon or bisan lain pa whatever, pero nagsakit siya walay labot sa iyang kaugalingong benepisyo just because they don't like you. Kung siya naghimo niya na, unsay plano sa Ginoo? Magpanimalos kaniya. Kay siya nahigugma nimo. Now wait a minute. Kung ikaw mobalos kaniya, ay dakong problema niya na. Karon ikaw ang mosakit sa lain tao nga gihigugma pod sa Ginoo. So human sa imong pagbalos, now God has to come back and say, so now kinahanglan gyapon ko manimalos kaniya o kinahanglan ko manimalos kanimo. Kay karon pariyo man kamo. Are you listening? Here's the message this morning. Don't become like the person who hurt you. Ayaw mahisama sa tao nga may sakit kanimo. Kay na Diyos sa langit nagbantay gyapon. Kay ano man aron sa pagbalos. O kung ako mo sakit sa tao nga may sakit nako, karon ang Diyos na responsibilidad mo panimalos pod nako. Di ko ganahan yan na. Kung mugawas ko sa akong kwarto, duwa ka anak na ko nagsumbagay gyud. I mean sumbagayo. Nakoy pangatana. Kinsa ba ang bunalan? Silang duha. Wakoy paki kinsa nagsugod. So nga naman kita mo tuo, wa siya naguna, so nakoy katungod nga manimalos. Wala man good kay siya ang magpanimalos. Ang panimalos iya kaniya. So why do we think, well, I have a right? God doesn't agree.
Kung manimalos ka sa tao nga misakit nimo, karon ikaw sama gyud kaniya. So let me ask you a question. Kinsa misakit nimo? Nakoy sunod pangatana, naa giyapon kaligot-got sa imong kasing-kasing ngadto kaniya. Nagtinguha nga mo sakit kaniya. O basin dili gyud himuon nimo pero napay tinguha. Nagbantay pud siya sa spite. Can I tell you the most common way Christians get revenge in a good church like this one? Pwede ba kumusulti nimo sa pinaka-common nga paagi nga mga mayo nga Kristohanon sulod sa mayo nga church magpanimalo sa uban? Magbugnaw. Magbugnaw. Unsa ba ang pagpagkabugnaw? Ikaw nakasakit na ako. Karon ako mo sakit nimo. Dili ko magamba. Amen. Nagsulay ka, mupuli sa Diyos. Nag-ako ka. Ako! Ikaw nakasakit na ako, manimalos man ko! Nagsulay ka, mupuli sa Diyos. O di siya malipay nimo. And dugang pa, ikaw pod wala nalipay, basta lang magsulay ka manimalos. Some of you have gotten really good at the whole pabugnaw thing. Kung ang pastor mo gawa sa opisina, best friends forever mo. Pero kung ang pastor wala, welcome to Truth Baptist Church. Let me tell you what chismis is. Panimalos. Nasukok kaniya tungod sa iyang gipang busa, mangdaot ko niya. Sakto na nga to sa akong higala dere. Nanimalos ka. So kinsa bang baluson? Balusan. Kinsa bang balusan sa Ginoo? Ikaw na. Ikaw na. Ako'y tambag para nimo. Pasagdi ang panimalos nato sa Ginoo. Dili nimo kaya. Number one, it will steal your joy and your peace. Mukawa sa tanan nimong kalipay ug kalinaw. Basta lang nagkupot ka, naghawid ka sa kaligot-got sa imong kasing-kasing, and some of you get upset about the stupidest things. Kamay kaya nga mautang. What siya nag-ambat nako? Oh, shut up. Little English there for you. Shut up. Some of you need to learn to tell yourself that. Self, shut up. Mapagkarbohon. Ang ayan ko ang tanan tao mag-ambot ka na ko. Kay? Kinsa man ka? Ako makatubag. Mapagkarbohon. Kung ang tao dalit mo ambat ni mo, huwag ikaw masuko. Kabalo ka diretso, napuno ka sa garbo. Amen. Isn't it good to go to church where the pastor preaches the Bible? Akong tambag kanimo karon. Pasagdi ang panimalo sa Ginoo, dili nimo kaya. Number one, dili ka ganahan nga ang Diyos manimalos pud nimo. Mas lami kung ang kontrarang ang balusan. Mas mayong kontrara balusan, di ba? Mas lami. Y'all like, I'm not sure if we're allowed to smile about that. Nagduda mo.
Kung ang Diyos magsilot sa akong kontra o akong malipay, naay problema, naay gamay, pero mas gamay kaysa imong kaugalingon manimalos. God will help you with the heart if you're willing. Why don't you just decide today, you know what, God? Kabalo ko nagbantay ka. O kabalo ko kaya nimo ang panimalos. Bahala ka. Ima lang ka na Ginoo, di na ko kaya. You listen to me, nobody can handle revenge. It will destroy your soul. Ang paningkamot sa pagpanimalo sa imong kaugalingon, saktong grammar? Pagpanimalo sa imong kaugalingon, kanamo mo. Can I say mo kaon sa imong kaugalingon kalag? Can I say that? It will eat your soul. Give it to God. Give it to God. O matingala ka sa kalinaw nga makapuno sa imong kasing-kasing. Murag uban ninyo karon, matagadlaw maglusod ka sa pagbasa sa Biblia, maglusod ka sa pagampo, napuno imong hunahuna sa daghang libo-libo nga hunahuna nga manamo sakit nga naman siya naghimo niya na kanakong tay ko hindi ko makatoni ini. Thou has seen it. Ikaw nakakita ni ini, imuat na. O matingala ka sa kalinaw nga maangkon nimo. Whenever it bowed, every eye closed.